Hello everyone, Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas. Inani mi kabisi karon diri sa balay with my sisters. Tata and Kling Kling, Ate Press, Ate Dayan, Baby Harold, Kuya Friends to sa gawas. Kay ngano nanghatag sila og asa man to. Gatod nila nga mo ang pinaskuhan. Nyara, gatod namang pinaskuhan. Ako sa akong mga anak. Oh, kami diri nakadawat may pinaskuhan. Day, gikan sa Korea mo nagabi na busy na video call diri sa balay ga video call. Okay, nara si Kling Kling, gwapa kay siya kay nagkalo siya para matabunan daw yung white hair. Ay, di na tinood. Tinood ba yan na? Naunsa naman yun. Kaya sabi ako, agal ini siya gikuan. Ala nak, tinansa nak. Tinansa nak. Kaya nabisi. Tinansa. O, kaya ko, undangan ako ang pag-display sa tindahan. Kaya nagkagatan po din, minaapo din ay may cake. Asa man to ang ang cake? Nara day, nara mong cake ay. Naghatdan po din mi ani ang mga cake. Kaya nang ako ang order na cake, wala pa ni abot. Unya pa siguro tong gabi ma-deliver. Kanang ako ang magulang, si Tata, mo na siya ang gusto niya nga ipaw ng i-bluetooth gyud ang iya kay siya makadong nabuhol na siya. Samot siya mamumulan kung mag-bluetooth siya kay gusto gra magyud kay sa tanan na. Sige sa tanan. Tag-gis ang rapper sa gis. Naray, kadut lang ha. Nara ang rapper na. Ang maligya ko na may kuan. Nara, tag-gis, mamili na. Imusaga yun dito. Tag-gis ang isa. Kajut lang bihang. Kaga, kadut lang ha. Taas ang kasaba na sa kung kuan. Nag-isip ako sa tindahan. Nara, pagkaroon nag-un sila Japon. Nag-un Japon sila sa Bluetooth. Secret! Ito ramang Bluetooth para na siya sa mag-kuan mi, mag-vlog bitaw. Naray. Mag-vlog. Nara mo ang pag-ong. Nakasulat ka ni Tres sa gawin. Kasunod din ano? May bagya to. Ikaw rabi mo. Muna siya para na maglakaw-lakaw puhon. Naay mga sounds, naay kuan. Sa manin siya, ano manin? Ay, masampo nga dahil sa kong kamon. Mora na siya kay nanay sounds. Bibo man karon kay Pasko na yan na po magkuan ko mag-video na po. Okay, thank you for watching. Bye-bye. God bless.